Mga bay, naguban ni Noel. So pinabayra ko. Mga amig paniod to. Wala pa na man ako sa lakyan ay. Ako maging problema to kay yung order dili mao ngabot gago. Gipangitaan pa. So kita-kits mga bay kay basig mahulog di ako cellphone, mawawan niya ta. Muni siya gitawag og Japanese. Ano may Japanese beef chicken dulo din. Wow, nice one. Grabe, lami man din ni Kipart. Lami, well. So, dalo na ako kong partner dire kay wala pa siya sukat nakakaon og mga inani. Layo lang sumay ko sa uban. Oh, lahi gid din lang siya umay pa di na dayuhan gini dire. So, ang serve ni is 45. Nanay rice, nanay rice. Nanay lumpia. Side niya. Oh, morning area mga bay. Si Noel yung nagdala sa part. Noel nagdala sa kuha ni kasi sweetos kaliukan dari mga bay. Dugay na siya. Dugay na siya. Tanawar ko yung style pag mix na. Oh, di ba? Oh, so mga pwede ni sudan pa. Wala na yung kay mga sudan. So mga pwede na sudan yan sili. Sige. So magkan ni part, magkan niya. Dito sa amin, mag time lapse lang ta. Subas gid mga bayo. Grabe yung kumaon na mga bayo, lami kayo. So part, sa may mga istorya part. Okay gyud siya pang pamahaw paniud to panhapon. So walay panhapon diri. Walay panhapon, paniud to ra. So goods kayo. Oh. Na lami kay nilang ko no, chili sauce oh. Daghang iko nahurot bay. Mura gisundan. Di kay siya halang part. Goods ra kayo no. Goods ra kayo sakto ra timing. Timing? Oh, luto ni Ante. Oh, nawara ang giluto ni Ante. So, ito, ara, parting daghana. Pili na mo dagon sa inyong gusto nga flavor nyo. Naman, chicken, apoy, rice din, no? Ayan, sabi. Dagang kay Driga kakaon mga bay, mga sisyante gidalo sa garang kakaon doon. Sisyante gidre mga country. Pabor po kayo ilang kano kay nasa cruising. Kanibi daw ko ng negosyo nga nasa cruising kay swerte. Part, di ba to? Kana sa mga kistoryahanan, part? Oo na lang. No, mo na siya. Basta nasa cruising. So, kanon sa gym. So, salamat kay sir. Sa manay tagiya diri mga bay. Siya gigipangunay. Oh, laag na mo diri kung gusto mo. Inatora na diri pero siguradong busugin mo. Pangmasa, pang presyo. Affordable. 45 ito yung presyo sa mga ikaw mga bay. Nade, anadrio. Nice name, nice fried, nice name and fried. Naraw, ng presyo. Oh, klaro niya na. Fried siomai, fried and steam, Shanghai, lumpia. Oh, nata diri ah. Nana kita sa highway oh. Kita gini kung asan nga naka-plaster oh. So, kanara. Ato nami. Sir, thank you. Ma'am, thank you. Part, sigaw na ta part. Batsi na ta. Hinahinay lang part kay busog kita part. Part Noel yan isa diri siyang gymana no. So, diri sa gym mga bay. Wagi swerte ba putlan yung miklat sinoon. Diri sa tunga sa. Diya pag mi naputlan. Gani kay. Wala nang lolo. Wala to part sudlo to part na. Ibot mero. Why swerte, diri pag may naputlan sa tunga oh. Habir man ako. Kapalong ra kalit, hapit gumi na bundulan. Motor. May gani ang nagmotor pa kay. Ya, tira ba ning lisura ta oran og clutch? Ibigay ni Bikil begini kay kagod pa binang kabir daw. Gani.
Karon Sabay baligya clutch ani sa Yamaha bay. motor mate. Motor mate. Naka-elbow naman ni mga bayo. Ilisa naman ni elbow ng stainless. Oh. Agad mga bayo, putol yun ang cable eh, silang sao no? Dili ng ulo-ulo. Nabili ng ulo-ulo bro. Gikan mi dito na ako na itong kurbada. Huwag gini nakapahit basta clutch mong motor. Kaya mabugtuan kag cable. Kaya naman tani padagan ni Upart, huwag kay angkas. Namay angkas ka. Ya, magrila na ka. Oh, adili, ihatod sa taga dito. Ayaw Kung na. anong, di mo Dalawa na ko kuan. di mo kumahadlok malit. Ikaw man nang. Dalawa na ko. Filming. Ako rin patumpay ang cable. Kaya way baligyaan eh. Di dungan lang ta. Di dungan nga ako kanay padagan. Ang motor. Oh, pirmira lang. Apat ng jubil. Ah, sige. Nay, rila dre padlong uban. Ada pin sakinan dre padlong jubil. So magrila na lang ko. Oh. Problema niya sa tama na kaya no grila. Nga side. Mangita tag amigo dre manghits ta. Isa meto amigo dre nga mahitsa nan to. Ito sa kay Greenwich. Mapadaga man imong kana. Oh, nainara ko balag padaplin ra ko. Mapalong ang ginidya mo. Mapalong ka minor ni Pat Ab dised kay Pat. Ayaw na lang Pat ay highway mo di magian Pat. Kuyo kay kag malubot ay. Mapalong mo gid sa Pat ug minor ka. Oh. Lusudog sige ra ka og. Nainara gani wala na kini outside. Oh. Kapoy layo kay kag floran. May mini ako ning nainaya ibot kay Oh, ako rin nakapalo. Kung saling naman kanito mo bungkagod. gani. Pagpabalik ba? So kayam kaya man ay pa Laos Jubil. Ah. Sige. Aga man kaya rin pa Log Robinson na. Dili na ako na dito. Okay. Na gani, pero way sulod. Tapos ko to pikas dito ko mga tang. Way sulod. Oh, dito ko mga tang. Dito ko mga tang Pat. So magrila na lang ko kaya hindi makaya ipadagan ni Pat na ilang motor. So itatagata mo sa kay Dre padulong og Robinson. Tabok sa tatabok. Robinson, laos ne. Kada pita po di Robinson sa akin ha. Oh. Tara nag-lisod na. Balikin na siya. Poblasyon na. Kadagan ra. Delikado ka na. Delikado lagi. Dili no. Bikil kay ba? Bikil lagi, dili lagi masilbi ka ni. Wala kay naka-experience ako ni sa una. Tulak lang ginato ni. Kaya rin nagrila. Sakay. Tagrila. Wala di masilbi lagi. Naman ta magpayo. Dito kurta, balik kurta dito.
Okay. Silbi mga bay. Suwa mo lang ibaklay. Baglerta, di nanta magdali. Eh, late ramang gyapon ta. Launa. Launa na? Ha? Launa na? Murag. Be, tanaw na ka be. Sakto gining experience ba? Ni sakto nga experience. Di ba ko man card? Bagong clutch? Oo. Lo. Gapi lagi, gapi. Agay. Ang naibot na part itong ulo-ulo part dito kusgan. Cable ko niya. Oh. Cable mismo weak. Oh. Makatunga ang cable ba? Oh. Anong binabira. Oh. Mogit siguro iwi ka na. Sa motor meet na lang ipakuan part. Pwede. Wala ko yung cable sa kanya. Pa-improvise na lang ang cable ba? Ha? Improvise. Diri o, masing improvise sila cable riyan niyo. Oh. Ah. Sakto-sakto gini baklay eh. Murag ang motor na ko'y gabuilo part. Gani. Ha? Ca. Na. Bawan. Ah. Diyan na dalam tubig. Ha. Tora. Ha. 2 minutes sa mga baklayo ni Juan. Ikan dito sa may motor met. Inquire mo na rin na by cable. Ito nung gagagsingot. Oh. Sabi. Kita na mo cable kay para Ito tawag ba? so dito taod. Nang 135 ko mo gabian ni. Okay. Dili. Bala na ko. Kini ako may bala na. Oh, tanawa ang cam sa inyo pa ito. Mubo kayo pa ito. Ano pa yung ni Juan? Side steering daw. Side steering daw yan. Muna yung piston sa inyo ako. Sila na 57, 54. Amutang kanila 54. Siga dito dako man. Baga kay gislib eh. Baga kay gislib.